Mayong buntag kanatong tanan. Kining santos nga misa gipainuod usab alang sa mga pasalamat o mga intensyon nila ni Reverend Rogelio Del Monte Jr. sa Australia, Teresa Agustin o sa Tibok Pamilya sa New York, Hamago Lim o Encarnacion Families, Tamin Caleb Yazer o Saria Families, Velos Decam o Nunan Families, Luzon, Ramos, Kabasag, Herosa, Kaapo, Naive ug Valleser Families, Cajeras, Villa Flores, Seco Families, Belvestre, Cago, Namukot, Papulba ug Patagok Families, Helior ug Piralda Families, Preselia, Roble ug Pamilya, Lagumbay, Lauros ug Baluran Families, Godelos, Dacayo, Esteliore, Damasco ug Celian Families, Hunyo, Ingio ug Hudilia Apostol Families, Glen ug Glanin, Hurumat ug Pamilya, Garcia, Ibanez ug Pamilya, Oscar Mesa, Ryan Rodriguez, John Bermingo, Erwin Cariki, Mark Badoco, ang Bueng Polong Community Fountain of Divine Love, San Isidro College, San Isidro Labrador Diocesan Multipurpose Cooperative or SILIMCO, San Isidro College Employees Cooperative or SISIMCO, Bukidnon Association of Catholic Schools or BUAC Incorporated, Bukidnon Bank or Rural Bank Incorporated, Christine Nuez o sa tanan nga mukuha sa CPA Licensure Examination, Dave Lagumbay sa Exile Clive Pole o ang tanan nga mukuha sa Civil Engineering Board Examination. Alang sa hinanali o himpit nga kaayuhan nila ni Nini Piñaranda Lagumbay, Erlin Palin Hueso, Joseph Billion, Rica Joy Guillermo Aguilar, Tele Montemayor Lopez, Imelda Caluya, ug sa tanan nga naganto sa COVID ug sa cancer karong mga panahona nga anaa sa Panimalay Isolation Centers ug sa mga anaa sa Balay Tambalan. Alang sa kapaulayan sa mga kalag nila ni Father Grisaldo Ponto, Jumdel Ravena, Pableto Huyat, Jose Ramos Sr., Felicidad Abatayo, Genevieve Aguiling, Lydia Casanova, Jeneline Burgues, Manuela Arcaya, Roberto Arcaya, Ivan Anthony Marcaida, Raul Absuelo, Edgardo Berbigal, Ludovico Hililang Sr., Gloria Topas, Tess Amazon, Rodrigo Awitan, Danny Kumabig, Nick Kumabig, Vivencia Omeres, Eleno Omeres, Ninya Magallanes, Moira Decam Nunan, Eliseo Seriaca Monica, Bernardo Sr., Eduardo Gaudencio, Bert Magio, Cipriano, Cristina, Salvacion, Julieta, Jacinta, Joveto, Rico, Buenaventura, Roberta Tan, Emilio Neri, Celeste Mendoza, Mercy Racoma, Carolina Siburao, Charles Nelson Perez, Nilda Galilea, Alfred Mantalaba, Jesusa Soriano, Felimon Odolio Jr., Hazel Lim Encarnacion, Mary Jane Soqueño, Lydia Elvira, Nino Lorna Tito, Rodi Narciso,
Eutychio Senior o Constancia Toledo. Ug sa tanang mga kalag sa purgatorio, labi na ang wala na naginumdum kanila. Oktubre 3, 2021. Gagawa ang 7 nga Domingo sa tuig. Tema: ang kaminyon sigon sa kabuoton sa Dios. Mga igsoon, ang Kristohanong kaminyon usahay makatagbo og mga pagsulay alang sa uban ang kamatinud-anon o ang bugkos nga panaghiusa maoy usa ka pagsukap sa katawan sa kagawasan sa tao. Apan ang simbahan mingon nga ang kagawasan gikinahanglan alang sa paglalahutay o pagpabilin nga matinud-anon. Gibuhat kita sa Dios tungod og alang sa gugma o usa sa labing manindot nga gugma makita diha sa kaminyon. Busa ang kaminyon ang puy-an o hiuyon kanunay sa kabubuton sa Dios. Mulungtad ba kini? Makabuntog ba kini sa mga pagsulay? Gasa o grasya ka na sa Ginoo. Ang importante, may sulod sa pamilya ang Ginoo aron adunay madangpan ang magtiayon. Ilabin na niining mula na nga mahimong buhi ang atong debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi sa paggamit sa rosaryohan nga ang misyon sa atong mga igsoong lumad nga kinaiyahan o mga binilanggo mahimong konkreto pinaagi sa atong pagkabana o pagtabang isip maayong mga pinilayan. Manindog ta nga malipayon o pagsugat sa Ginoo pinaagi sa awit. Sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang hugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay mga naa kaninyo. Mga igsoon, magpadayon kita sa pagsalig sa Ginoo alang ining atong gisagubang nga pandemya ug alang sa kalinaw sa atong tibuok nasod labi na nga ang kabulian sa politika nagasugod na usab. Aron kita mayong andam sa pagsaulog nining santos nga misa atong hinulusulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako dako uyamo sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa angayang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako, ang Santa Maria Kanunay Ulay,
sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon aron ini akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ng hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadait kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa kananamong gilauman o gitinguha. Pasayloa ang among mga kalapasan o ampini kami diha sa imong kalinaw o dad kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siya kauban o katabang sa angay kaniya. Busa giungol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam, o gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang handan. Sila bisag unsa ang ngalan sa tao sa matag usa kanila mao na ang ngalan niini. Busa gingandan sa tao ang tanang kahayupan ug ang mga langgam. Ingon man ang ihagas ng mga mananap apan walay palgan mga kauban ug katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao ug samtang nainanok siya. Gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok ug giulipan niya kini unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babayi ug gidala niya ang babayi ngadto sa lalaki ug miingon ang lalaki, aniya ragayod ang sama kanako, buko gikan sa akong buko ug unod gikan sa akong unod. Babayi ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mubuya sa iyang amahan o inahan ug butipon sa iyang asawa o mausa sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bendisyonan ang kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magkakaon ka sa bunga sa imong binuhatan, mabulahan gayud ikaw o mapanalanginan. Bendisyonan ang kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bangon nga anaa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo-libot sa imong talad. Bendisyonan ang kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Aniya ingon niini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo.
Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausaban sa Jerusalem ug tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bisunan kita sa Ginoo sa tanang mga Makakita unta ikaw sa mga anak sa imong mga anak, ang kaninaw na anak unta sa Israel. Bisunan kita sa Ginoo sa tanang mga sa atong kinabuhi. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot mahimong ubos sa mga anghel. Aron pinaagi sa grasya sa Dios, magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasindunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga maoy nagbuhat o nagpalungtad sa tanang butang sa paghigpit kang Hesus pinaagi sa iyang pag-antos. Aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak, kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan o ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsoon, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, ang pulong sa Dios nahimong tao ug nagpuyo uban kanato. Yang gitagaan ug katungod silang migawat kaniya sa pagkahimo nga anak sa Dios. Hallelujah. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Sa kanila. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ug pagduol sa mga Pariseo nangutana sila kaniya sa pagbitik kaniya kung subay ba sa balaod nga ang usa ka lalaki mobulag sa iyang asawa ug mitubag siya ug mingon kanila unsa man ang gisugo ni Moises ug sila miingon mitugot si Moises sa pagsulat ug pahibalo sa pakigbulag ug pagpapahawa kaniya. Pan si Jesus mingon kanila nagsulat siya kaninyo ni ining subuan tungod sa katig-a sa inyong kasing-kasing. Apan sa sinugdanan sa pagmugna, gihimo niya sila nga lalaki o babae. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan o inahan, o makikiusa ngadto sa iyang asawa, o silang duha mahimong usa ka lawas. Busa dili na sila duha, kung dili usa ka lawas. Tungod niini, ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao. O sa pagsulod ngadto sa balay, ang mga tinunan na mutana na usab kaniya may tungod niini. O miingon siya kanila, bisan kinsa na makigbulag siyang asawa o makigminyo sa lain, makapanapaw batok kaniya. O kung makigbulag siya sa iyang bana o makigminyo sa lain, makapanapaw siya. Ug nagdala sila kaniya mga bata, aron hikapon niya sila, pandibadlong sila sa mga tinunan. Apan sa pagkakita ni Jesus, nagsuko siya ug niingon siya kanila, pasagdi nga ang mga bata mo anhing nga kanako. Ayaw ninyo sila digdi, kay ang ginharian sa Dios ila sa sama niini. Sa pagkatinuod, nag-ingon ako kaninyo, bisan kinsa nga dili mo dawat sa ginharian sa Dios sama sa kabata dili gayud makasunod niini. O gikugos niya sila o gitapion ang mga tao ngadto kanila o gipanalanginan sila.
Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ginoo ang lingkod. Tig-an o kasing-kasing. Gihimo ni Moises kining maong balaod tungod kay tig-a ang inyong mga kasing-kasing. Ang mga balaod gimug na aron hatagan sa direksyon o kahapsay ang tawhanong mga gimbuhaton, ilabi na diha sa mga pamilya, mga katilingban o mga kanasuran. Dili kita gahimo og mga balaod alang lamang sa diyutay na makadapot sa kadaghanan. Naghimo kita og mga balaod alang sa kaayuhan sa kadaghanan, kung dili man ugali alang sa tanan. Apan dili gayud nato ipini ang diyutay. Matag tao kinahanglan mosunod sa balaod alang sa kahapsay o direksyon sa iyang kinabuhi o pagpakitlambihi. Apan daghan ang wala makasabot niini. Ana pagani mga magbabalaod nga dili sunod sa mga lagda sa pagmugna og balaod o naghimo og balaod o nagpatuman niini alang lamang sa ilang kaugalingong kaayuhan. Kini mao'y pinakalaw na kahakop na walay utlanan o walay limit na pag-abuso sa dahon. Ang mga tao nagahimo sa ingon, naglarawan sa grabing kadautan o dakpong kaulawan sa tibuok katawhan, ilabi na sa iyang kaugalingong lumulupyo nga gialagaran. Ang makapag-isip sa kasing-kasing, mao nga daghang mga lumulupyo ang nisuporta kanila o nagtumili sa paggamit sa ilang kamauhan o kapasidad o kalidad sa pagtimbang-timbang o pagpamalandong aron masuta kung sa gayon ang tinuod nga kakahitabo sa kapilingban. Nagdumili sila sa pagpamati kung sa'y mas maayo alang sa kadaghanan. Ang ila lamang yung nauna, mao nga ang mga benepisyo na nasinati sa ilang kaugalingon o sa ilang mga pamilya, pinaagi sa paglaban sa mga tigdaog-daog o tiglang-pamlupig sa walang paghuna nga ang dili maayo nga mga bunga sa mga buhat sa daotang leader o sa iyang mga alipuris. Naglabot kanila ingon man sa ilang mga pamilya, ilabi na sa umaabot. Kung sa mandi ay tumo nining atong gihuptan na dahon, sa English, what are we empowered for? Nanganangkanaw kining pangutana kay ibungat ni Senate President Jose Abilino kadihang nagyaw-yaw siya sa atubangan ni Presidente Elpidio Quirino sa usa ka salo-salo dito sa Malacañang nitong Enero 1949 tungod sa pag-imbestiga sa iyang mga kalihukan sa pangwakta. Si Abilino ang giila nga pinakakurakot na opisyal sa gobyerno sa panahon ni Presidente Quirino. Si Imelda Marcos, kinsa gihukman sa Sandigan Bayan, nga sad-an sa 7 ka kaso sa pagpangawkaw o disintensyahan gikan sa unom ngadto sa 11 ka tuig nga pagkabilanggo apan karon gawas nun. Kaya sa atong nasod mga igsoon, basta adunahan ka, pwede na kang magpapawlakaw, bisan kung ihukman ka na. Pero alang sa mga kabos, dili ka makaipso. Mao kini ang usa sa dili
patas na kahintang. Si Imelda na dugan na nag-inol, na ay mga tao nga mas igma kaysa uban. Panahon sa kampanya ni atong 2016, si Presidente Duterte nisaad na iyang putlon ang korupsyon sa pangagamhanan sulod sa tulo ngadto sa unong kabulan sa iyang administrasyon. Human sa 5 ka tuig ni angkon siya nga inupil siya sa pagsumpo sa korupsyon. Ingon usab niini ang hitabo sa iyang saad sa pagsumpo sa pagpayuhot, pagbaligya o paggamit sa iligal na droga. Ang korupsyon mao'y gitanaw nga kamot tinungdan sa law nga kakabos sa atong nasod nga mausab ang rason ngano nadaghan sa mga kabos ang natintal sa pagpayuhot o paggamit sa iligal na droga tungod sa kwarta o baka na kalampusan na dala niini o wala kada ang kamatuoran na nagdala kini o kadaot sa ilang kinabuhi ingon man sa ilang mga pamilya o sa pinatibuk-ang katilingan. Sulod sa 500 katuig sa Kristyanismo, gitudluan kita kabahin sa pagtuo, paglaom, paghigugma, kaangayan, katarungan, pag-inigsuunay, pagpinabangay, ingon man ang kalinaw. Apan nag-antos kita, dili lamang sa atong panguna-una o kinaiya sa mga kasag o lampay. Sa English, katawag kong grab mentality. O sa atong kultura sa baryo-baryo, kapag usap sa katiba sa atong mga kasing-kasing, o ang pagdumili sa pagpamati sa Diyos sa simbahan ingon man sa usag-usag. Gidaghan ka nato ang mas malipay sa unsay mas makabutag ka nato kaysa unsay mas magkapay-usa ka nato. Kini siya usa ka dagkong ipangutana sa kaugalingon, labi na kaninyong mga magtiayon. Kay unsa gani atong panghuna-una sa kapilipan, nagsunikad ka na sa atong panghuna-una sa kaugalingon o sa atong pamilya. Kini nagdala o pagkabahin-bahin sa atong mga pamilya o mga katilingban kay sa kahiusahan o pakikambit na maoy ipanimuha sa simbahan na masilsil din ka nato ilagi na diha sa pagsaulog sa Santos na Misa. Kuning isa sa dikil kay ang Santos na Misa nagtudlo ka nato sa komunyon. Ang ginisaya sa komunyon ay usahan o pakikambit. Pero di siya kakahitabo, gikan kita nakapil sa Santos na Misa. Makalunoy kita nga atong gibaylo ang atong pagtuo o moralidad bukti sa kwarta o pagdapig kanang money and favors. Anay uban nga nakadawat o kwarta pinaagi sa pagpakuyanap o mga bakal. Dili tinuod nga mga balita o tinuyok nga pagtabon sa matuod. Tanawa galing ninyo, si Tulfo. Si Tulfo, giingon na doon na siya 14 million ka mga subscribers. Apan sa dihan, misulti siya batok sa pangagamhanan. Diretso ang 20 million nag-unsubscribe kaniya. Mutuo ba mo na usalan kapag pabilog 20 million dayon ang nagkasinako? Nagsuon, initimaan na ang 20 million dili tinuod. Ang trolls, ang usa ka computer, maka-operate siya ang 500 ka mga accounts. Bilang lang ka na ka computer ang 20 million.
Ana ay uban, daw kita ang hinungdan sa makalipong nga tuyok sa law o tumang kakabos sa atong katawan nga maoy mas nagtukod kanila ngadto sa kadakinan samtang ang atong mga opisyalis o ang mga nagsuporta kanila anaa sa tunga o tinuyo ang mulingiw lamang sa mga pag-anto sa kadaghanan. Nagdumili kita sa pagsabot sa gikinahanglan alang sa kaayuhan sa tanan o sa English, common good. Adunay 5 ka klase sa mga Pilipino kung ang atong kultura sa politika ang tutukan. Una, anaa ang katawhan na wala na magkagad unsay maayo alang sa tanan. Bisan ginagmay lamang ang ilang madawat panahon sa pinilian alang sa kampanan sa ilang tumang katapos. Balik-balik nilang gibutaran ang mga kandidato nga maura ko'y naglupig kanila o wala gayot sila makatuon sa mga nangaging kasinatian. Ang ikaduha, mao ang mga walay puangod nga mga tigpaluyo sa mga kurakot o kawatan sa atong panagdanan nga mas dagko ang nadawat kaysa yano mga lungsuranon. Ilang gitabangan ang mga tigling na sa katawan aron makaangkon sa gahom o kinaagi sa pagkibo niini nagkabilipisyo sila. Ikatulong butong maukadtong nagpakabungol o walay pagtagad o dili o paluyo ni bisan kinsa. Walay bali kanila kung unsay mahitabo basta magpadayon sila sa ilang haruhay na kinabuhi. Ang ikaupat, maukadtong mga duhay suwak. Dili sila motabang sa pagpalingkod sa angayan na lider. Ang ilang buhat, maulamang ang pagreklamo o busa bisan kinsa ang mangulo. Ilang kahas ang pagpamita sa ilang sayo. Kay diha sa pag-iwo sa ingon, nakakwarta sila. Ang ikalima, mao ang mga nanaglihok o nagsuporta sa pagkasunod-noong Pangulo, servant leadership o maayong pangagamhanan, good governance. Jutay lamang sila. O niining panahon sa tumang pagpakuyanap sa sayop ng impormasyon, pinaagi sa pag-impliyo o mga bakakon, ibintahaan gayot sila. Kung ato kining tutukan, matuod na ang atong nasod, anaan sa politikal mong kabulian, o ang nagpasan sa laong na epikto ini, mawagdaghan kaayong mga kabos. Kinsa, walay ibang kaagal sa mga pangkitabo o nagdumili sa pagdawal unsay kamatuoran. Sama sila sa mga sunoy sa ulangan na ikatari. Wala masayot kalos sila magtugpa sa kaha sa magkadahon. Ang simbahan wala dayon magpasagad sa iyang tahas sa pagkulma sa katawhan kabahin sa mga mithit sa ginharian ni Kristo. Bisan pa man, nakadiadto adunay mga lidere sa simbahan nga nagpaluy usab sa dautan ng mga politiko aron makaangkon sa gahom tungod kay nahikalimot sila na ang pinakauna nga sumbanan sa pagkasulugong Pangulo mao ang kalidong sa kinabuhi, integrity of life. Tig-at ita o kasing-kasing. Sama sa mga Hudiyo sa panahon ni Moises, tungod man sa panahon ni Jesus. Si Moises nagbuklat o balaod sa kinabuhi sa panagpiayon. Alang sa kahapsay na giingon ni Jesus nga bunga sa katiga sa ilang mga kasing-kasing.
aron makakakon sa mga pagtulunan gikan sa kasinatian ni Moises. Si Jesus nagtudlo nga ang pinakamaayong paagi aron makabot ang tinuod nga kahapsay o direksyon sa atong nasod mao ang pagsugod pag-usab. Mobalik kita ngadto sa sinugdan sunod sa gitudlo ni Jesus. Sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 6 payon sa 9, siya nagkanayon. Nagsulat siya kaninyo ni inyong subuan tungod sa katig-a sa inyong mga kasing-kasing. Apan sa sinugdan sa pagbugna, hindi nadigini. Gihimo niya sila nga lalaki o babae. Tungod niini, ang giusa sa Dios dili pagabulaon sa tao. Sa computer, sa atong mga cellphones o gadgets, na igatawon o default. Mabalik dito sa default o ditudlo ni Kristo. Kung epektibo kini sa mga pamilya, nan epektibo kini sa tibuok nasod. Kaya ang pamilya o ang nasod dilangkok man sa mga pamilya. Let us begin again. Magsugod kita pag-usap. Apan mahimo lamang kini kung mapausan kita. Amen. Nanindog kita o atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa usa ka Dios ang Amahan ang makaganahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato ako sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usab kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit, ug sa lalaki sa Espiritu Santo. Nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimo ang tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sulod ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay bilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Isa pa siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya ang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga ligatay, ug ang iyang giharian walay katapusan. Nagato ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisima siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato ako sa usa Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umabot ng kalibutan. Amen. Panglantaw, tahas o tumong sa San Isidro Labrador Cathedral, Paris. Kitang tanan, usa ka maampuon, matinud-anong pamilya sa gagmay simbahanong katilingban. Nakagamot diha sa pagtuo, paglamo, pagigugma, sama sa pamig-ingnan ni Virgen Maria, na iusa sa Balaang Trinidad, uban sa pagpagama ni San Isidro Labrador. Kami ng mga parokyano sa San Isidro Labrador Cathedral, maningkamot sa pagkapot sa pinatibukang kalambuan sa gagmay simbahanong katilingban, pinaagi sa pagpuyo sa Eucharistia, pagpagahong sa mga kabos o pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Ang tanang mga ginikanan na ginaang mga amahan, mamahimong modelo sa pagsimba sa adlaw Domingo o sa mga kitamod na balaang adlaw o sa kapapil sa BEC session. Ang tanang parokyano na may pagigugma o pagdibusyon kang Santa Maria o sa mga santos. Ang tanang parokyano makakakon sa BEC kapagtulunan sa katolikong pagtuo nga gibase diha sa Biblia, balaang tradisyon o sa otoridad sa pagpanudlog sa simbahan.
Ang tanang pamilya adunay Biblia nga tinitibalaan, gibasa nga maampuhon ug nahimong giya sa pagkinabuhi. Ang tanang parokyano mahimong membro ug moapil sa BC session. Ang tanang parokyano madasig sa pagsalmo sa programa sa diocese moapil po kay makatabang po. Ang tanang parokyano makakatan sa paghatag sa ikapulo o tithes o sa pag-apil sa cheerful giver family. Ang tanang parokyano mangilabot sa pag-atiman sa kinayahan, good governance o social justice. Mag-ampo kita ngadto sa atong Dios nga mahal, nga dinhi kanato hingpito niya ang iyang buhat sa gugma. Sa matag pag-ampo ang atong utubag, Ginoo, iusaha kami diha sa imong gugma. Na ang mga pangulo sa atong simbahan, ang atong Santo Papa Francisco, ang atong Obispo Noel, uban sa tanang kaparian, magpabiling hinuusa diya sa pag-alagad sa tibuok katawan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, iusa kami diha sa imong gugma. Nga ang gobyerno magmatinud-anon sa pagatiman sa katawhanang lumad uban sa kinaiyahan o sa pag-agak sa mga binilambo ngadto sa kabag-uwan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, iusa kami diha sa imong gugma. Nga diha sa Kristohanong katilingban makita sa mga matyayo wala magasinabtanay ang diwa sa gugma o pag sinabtanay aron maangkon nila ang gugma sa usap-usap. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, iusa kami diha sa imong gugma. Nga makaamgo unta ang mga batan-ong nangandam alang sa kaminyoon nga ang gugma nangagikan sa kamang gihatagon o pag-ambitay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, iusa kami diha sa imong gugma. Nga pasayloon sa Dios ang tanang nangamatay o padayon sa langit ng puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, iusa kami diha sa Sa imong imong gugma. Yan po nato sila nga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan, katong mga nagsaulog sa anibersaryo sa ilang ordinasyon, profesyon, konsagrasyon, ingon man sa kasal. Mag-ampo kita sa Ginoo. iusa kami diha sa imong gugma. Nga makasugakot, makalahutay, makalabang kitang tanan nining pandemya o katong mga taktan sa virus, labi na ang mga nanaglisod sa pagginhawa, ngun man ang mga nanag-anto sa sakit nga kanser, hatagan sa Ginoo sa grasya sa kainuhan o paglahutay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, iusa kami diha sa imong gugma. Mag-ampo kita alang sa kalinaw, labi na nga mosulod na usab kita nining bugnong lugaynon kaingon dito sa Mayo 2022 ug hatagan unta kita sa Ginoo sa grasya sa kalinaw pinaagi sa pagkamakaugsanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, iusa kami diha sa imong gugma. Yan po nato ang mga nanag-andam alang sa CPA Licensure Examination ngun man sa Civil Engineering Board Examination. Nahatagan sila sa Ginoo sa mga panglawas, konfidensya o kung musulod na sila sa ilang mga examination rooms. Mahinumduman nila ang ilang mga gitunan o gi-review. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, iusa kami diha sa imong gugma. Sa hilom atong ihalad ang atong mga personal na katuyuan. Among Diyos o Amahan, pakikuban kanunay sa mga tao nga misanong sa tawag nga magtukod ug usa ka katilingban sa gugma aron kini mulungtad diha sa pamilya ingon man sa among nasod pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil
Dahil kung ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon, na dawat namo kining among gihalad kanimo, ang panabot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kining nakalanon sa kinabuhi alang kanamo. Dahil kung ang Diyos hangtod sa kalangturan. Dahil kung ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon, na dawat namo kining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Dahil kung ang Diyos hangtod sa kahangturan, Ginoo, madawat mo kami o kining sakripisyo nga manggihalad sa kasing-kasing nga mapausanon at mahinungsunod. Ginoo, ibasa ko sa atong kapatid. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Kung amahan, dawata kining mga gasa, nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahimpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matawong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo mo ibanhaw kang Hesus, mo'y imong kasa kanamo, o mo'y unang bunga sa ani nga umaabot, o among pasalig sa Pasko diha sa langit. O busa, uban sa mga anghel nga santo sa langit, nagasanyaw kami sa himaya, duyog sa ilang walay punong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, Hosana sa kaitasan, dahil doon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kaitasan. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, aron pag-santos ng inyong mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas at dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, nipikas ug nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis, ni pasalamat kanyang pag-usap. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasayo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik namin. Aron paghandom sa kamatayon at pagkabanhaw ni Kristo,
Naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon nga magtubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa langas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Noel among Obispo, man tanang mga kaobispuhan, mga kaparian, mga diakono, mga konsagrado ug mga misyonero. Nung dili usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na kini mga pangalan nga gihalad sa altar karon. Nung lumanak akong mama Julieta ug akong bayaw Audencio sa ilahang death anniversary karong adlaw. Ngon man kadtong mga wala na hinumdum kanila, kadtong mga nangamatay sa injustisya, kalamidad, disgrasya, gubot, gubat, katalagman, mga nangamatay sa kanser, ingon man sa COVID. Malaumon, mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dahil silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy di kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni Santa Teresita sa Lisyo, San Isidro Labrador ug Santa Maria de la Cabeza, ug sa tanan ng mga santos nga nagatungan sa imong kabubuton, lagtas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak, kay pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Diha kaniya kanimo makargahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon manindog kita, atong sangpiton ang atong amahan sa langit. Amahan namo na sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, pumabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pag-uot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ngun nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoan wa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa kanang dautan. Pagtagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahinayo sa tanang kasamo, sabta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang inarian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala. Kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Patagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Makita ka karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini si Kristo, ang Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang ning iyang pangkilid. Ginoo, dila pa nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo
mag-amping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Alang sa mga naa sa ilang panimalay, atong angkuon ang akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagato ako na ikaw anaa sa labing palaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sa dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ani kauban kanako o hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Iyo itugot nga ako mahimulat kanimo. Amen. Ang Ginoo maayo kanila nga naglaom kanila nga nangita sa iyang hugma. Mag-ampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eucharistia nga among gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamat no sa akong mga kauban dinhi, si Sir Francis, si Luigi, si Ryan, si Mark, si Erwin ug si Jennifer. Sa makananayon na pagsuporta kay kini na binagyod sa mga tuwa sa laing nason. Nagpadayon kami pag-ampo alang kaninyo o sa inyong mga pamilya. Naot kita nga kitang tanan, tinuod yun na makalauntay o makalabang ining pandemya o kanang kamong mga naa sa laing kanasuran na nagsimba pinaagi ni ini. Katagan sa Ginoo sa grasya, bisan halayo kamo sa inyong mga pamilya. Ang Ginoo anaap kaninyo. Idugo ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Sa matag panalangin, ang inyong itubag amin. Ang Diyos sa tanang kaupayan, maghikay unta sa inyong mga adlaw, diha siyang kalinaw, ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Magluwas unta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamo ug maglikon sa inyong mga kasing-kasing diha sa iyang hugma. Amen.
Mulabang unta kamo ni ining kinabuhia nga buhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuog, paghigugma, ug makugiman diya sa mga maayong buhat aron mulampos unta kamo pagdangat sa langit nga walay katapusan. Amen. Ug manalangin kaninyo man sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya ug katilingban ang Dios nga makaragahon sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang Santos nga Misa, manglakaw kita ug puy-an nato ang atong pagtuo. Salamat sa Dios.